Thank you kay Lord, si mong gihatag ka namong grasya, matag adlaw. Thank you kayo. Ug ako sa dinhi pangumusta sa mga kaniyot ang akong Brad, si Brad Jewel Pulvera, no? Diya sa Santiago Bay, Camotes, no? Island, og sa Green Lagoon sa Compostela. Brad, kumusta Brad? Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Ang imong mga trabahan din ang imong igsuon, naminaw gid nato nini atong tulumanon kun ako ang pasultiron ug sa tanang programa sa DYHP ato ni Attorney Rafael Banyok sa tanan ato nas gabi. Okay, thank you kayo. Bueno, suwat po karon tong hatagan og pagtagad, no. Bidada kinis usa ka lalaki nga magpatawag lang sa ngan nga Binot. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Binot. Kaya ba problema, bayan ni sa ako kay tamba. Kung saon nga, nisuon ko ko aning uso-uso ron ba, pero aron niya masabtan ako sugilanon, inon ko aning pagsugod. I've been loving you eternally with a love so true eternally. From the start within my heart it seems I've always known the sun would shine when you are mine, on mine alone. I'll be loving you eternally. There'll be no one you might give for me. Your skies will always be forever true and loving you eternally. Pre, nindot imong kanta, pero imong dut. Practice mo ko, pre. Practice. Nindot, Pre, practice. iguan na ta, pre. Nindot, pero wala mo sakay sa osoron. Pre, iguan na ta, pre. Oy, mapil ito ano, uso-uso ron. Natural. Unsabi yan, pre, ka mo behind the scene. Kuan, pre, kining... Behind ba? Behind pa. Behind pa. Behind yung ka na. Ano ba yun na, pre, unsabi yan ka, mura magag just now ng kalibutan. Kinahanglan, updated ka sa osoron. Kung unsa gali ang kinahanglan noon, magpa-upgrade ka, upgrade yun ka, no? Unsa mo kay, i-upgrade mo yung pagkatao. Sabay sa uso, aron di ka mukhang kagwang. Ito'y sabat, pre, oy. Ay, unsa mo ta, anak maguna, oy. Tinawar ko na yung magsulutan ko. Tulurubanin mo ba? Insert niya. Pinahighways pa. Mura mo na kag Bertrand Suito, Minyo naman ko. Wala naman ko yung angay pang panindutan diya pa o unsa pa diya. Minyo naman ko. Grabe. Sabi minyo naman ka. Dilan, sige ka mag-upgrade sa mo gugulayon. Unsa man taon kay. Tukan ko sa kung kauna. Ay, kung ingna nga, wapasag yung kay cellphone ron. Wow, lagi pre. No, ay, si lupigan lang ka ng mga badyaw diha. Nung unsa man ka diha, ay. Ang mga badyaw, kung mga yun sila limos, luoy kay tanaon, magpa loko-loko niya, pakiangkiang niya, idut-dut ba niya yung iyang mga anak diha ni mo. Pero ini gumana da play sa kalsada, atos kalsada, malaga ng mga sakyanan, oy magsilpo na. Doon sa ikaw ha. Sige lang pre, di mo sag kumalinggaw na. Ang pre abi ni mo, sultihan tang ka, kanang atong asawa pre, usahay, mag-observe na natong mga bana. Kung tanaw nilang kinaraan atong style, di na sila malipay. May posibilidad nga, biyaan ta? Uy, ano mo ba, pre? Kanawas paridik ko eh. Yang asawa, ha? Yang asawa gusto mo sa bais panahon. Ha? Ngayon cellphone. Kaya gustong Facebook siya. Uy, yan, gitagaan mo ka niya. Huwag tagaan lagi. Pero gihatag cellphone ka turo sa murag safeguard. Ha? Pati lagutan yung asawa, ang gibiyaan, ay, kuyog lang yung laki, kwartahan, ay. Karon, makita niya yung asawa, Facebook, sakay-sakyanan, niya, dili mo siya ka-comment niya yung asawa taon, kay, ambot lang.
Nga naman ko na, pre. Nga naman. Ako sa Facebook. Noon sa bagay. Hindi ka masakay sa usoro panahon na pre. Biyaan yun noon ka. Mao nga ikaw, ayaw palabi ang kinaraan style. Behind the scene ka anan. Unsa bagay. Sakay suso. Be. Ikaw. Pangutana ako. Huwag ka na matigdan sa imong asawa. Be. Pangutana ko. Kuan, pre. Kanang mga tuog, bitaw, may. Murag dili na kayo sa ganahan nga akong kakson. Ha? Kay patod pa niya nga, halimuot. Egang. Egang, halimuot. Ay, mura magsilisa. Mga pre. Unya, unsa man. Sa may bato. Unsa may baton ko, pre. Kuwang lambing. Ah? Oh. Sa may mayo lagi. Hmm? Sa mayo? Pagkita ni mo, pragnas, misis. Ha? Sa ako na, pre. Pre, secret lang ni nato ha. Hmm? Butangig bulitas ng imo. Bulita sa bisikleta, pre. Bulitas ano sa Bulitas ba? Bulitas nga dili putaw. Bulitas ba? Kanang mga butaw na to, bulitas nga plastic, bulitas nga ivory. Daghang klase bulitas maibutang sa imo. Ha? Oh, sigurado ka, pre. Oh, butang yung bulitas na. Ikaw, pre. Nagpabutang din sa kanang bulitas, pre. Bulitas? Oo. Siguro kay ikaw. Pabutang og bulitas sad unsa mo ka uy. Unsa? Sabi mo di ni bulitas ko agi butang dire. Unsa di ka butang mo, pre? Bulas Jackson. Gay, di pa ta mga onday. Kaon diha uy, wa pa ko gutuma. Na may sudan diha kanon. Pagsukad na lang diha. Di kam kaon. Busog ako. Sige kaon na lang diha. O nagkaon, kayo niya ako mukaon. Ha? Noong sam ni babayan na eh. Puro magdali gusto makidungan. Puro siya gusto nga magdungan may pangaon. Marag na orsab na nida. Murag tinuot nga litong giingon sa kong kumpare. Murag di maayo na. Unsa na? Ha? Pre, murag sakto ka na, pre. Mm. Murag sakto ka na. Nagkabatikod ko nga sa mga lihok sa kwasawa, pre ba? Murag uga naman kayo na ako. Mo na kong gingon mo kinaraan na mo kay na yung style. Unya yung asawa batanon pabaya na. Mao nga musakay ka sa mga usor pre dikoy biyaan yung kaw di ka sakay. Uy, pre, ang saka akong magpataon ko bulitas, pre. Kana naraman di ay na ato sa Christian. Sa bulitas Christian. Ay. Pero mas lindot og katong murag bulag Jackson pre. Ay, pre, nagpuro kayo na, pre. Ay, katulang bulitas. Sige. Kano sa kapataon? O nga, Recorded by X Thunder Gaming. Huwag ko magsulti sa pansawa nga magpataon ko. Kay gusto na ako i-surprise siya ba? Para makita na ako kung unsa gyud ang bation niyang kalipay. Unya pagkaugma. May adlaw dok. Mo siya kung giingon nimo dok. Magpataod bulitas dok. Mayang adlaw, Dok. Makaayo ba na sa kong asawa, Dok? Dili ba siya madaot, ani? Depende naman ni mo kung imong paspason. Kung imong paspasan ba, wag sa limo ang mga asawa, ano? Mura gina siya natagi og libaong. Siguro di siya na, Dok. Habi ni mo, musulirap yun ang mata na sa kalami. Ang uban gani, no, malibat yun ang mata, dili mapungan. Mao na pre. Tinuod na. Sige. Pilaban ka po pulita sa ibutang. Kanang asa man, duha, tulo, uno, mo kanang, ituyok siya, mamurag ikwintas ba? Sa may mga yudok, nga kanang murag malibat yung kasawa na to, na sa kalami. Sa may mga ka na. Aning kuan, unom. Siguro yung may mo yun siya pag-ayo. Abin mo, malakalimot yun siya sa magkadiyot sa iyang pangan. Mo, Dok? Sige, kada na, Dok. Sana! Why sakit, no? Ang anong may katawa mo ka, Dok? Kuan, mora dito tanan mo, ha? Kawa sa tanang ano dai pare. Presa sa kwadok. Oy, lahi man ang imuha. Ambot ka na iyaha, oy. Kuan ka nang makadaog ba ka ni, oy? Binot, makadaog ka ni. Bagas ka. O sa, Dok?
Kasi ko Ay, sa nang isabong, aha. Ay, sa nang isabong. Palaya, sa nang mga usak simana. Ay, Huh? isabong. Para ba na samad? Ay, nang isabong na yun. Mao ba, Dok? Dili din idali dahil Ay, may samad pa man na. Butangin sa nagkape. Kaya, o, tango ng samad na. Hibuli-burig sa kape, pre. Para nindot tayo. Bitaw, ana ha? Oo, no? Mao nga i-relax una ni. Di lang usay sabong. Basig mabugat ni, no? Mapugat yung na. Ay, naong na ba nang imuado? Ako murag Doberman. Pero yung murag yung bulldog yung... Isog kayo daw. Bitaw. Okay, Dok. Salamat, Dok. Oh, balik ko niya nga rin, ha? Di atong susihon. O, pwede na ba, ha? Wa makakasakit eh. Wala sakit, Dok. Sakit lang pagsugod. Imo magigunitan og maayo. Natural na kinahanglan kinang gunita ng mayo. Kay, basig bulik si Unya. Murag na islang halwa, Dok. Murag na dahil. Sige, Dok. Salamat ko, ha? Salamat. Paita niyan eh. Wala sa tinig bagong gituli. Pagkakidor. Murag yung tinuod ko bagong gituli. Anya, pag uli na ko sa bahay, nakabatikod ko nga, murag na hibong ako asawa. Kung nga dito ko sa sofa na tuog, kaya lagi, pabug-hubog man ko. Niya, dilip na siya kanahan nga mudo ko niya, basta makainom. Mao nga, minom lang ko sa kabutilya, para lang nga manimaho ko nga nakainom. Unya ko, Ni binot. Hoy, unsa man ka naman sa sofa? Anak ka di matug, ha? samog sa baan mo ito. Nakainom dai ka. May hinuon nga naa ka diha. Kay di ko magpatapad di mo kung nakainom ka. Bahala ka. Diha na ka. Salamat. Dili mahimo mo do ko na ko niya. Kusog ra ba kayo na siyang manday? Mananday day. Nya, naarabay pa aning babayahan nga. Murag haligi kis kapitulyo. Bago para ba ning tahiyon? Saan naman lang? Pero di lang dyan ko magpailan niya nga. Nagpabutang na yung pulitas. Pantay na kini sul semana. Katilawang manok nga di bulitas, no? Sakit ako. Napita. Alik. Unya ni labay tutukan daw. Ay buong ako asawa nga, pero may naman kong hubog. Mga gisuwayan ako kay, wala ba kay sakit? Mauto ka dito na ko natuog sa kwarto na mo pagkagabi. Unya to. Patugtog ko para matuog na ng sapsiya. Bago ko. Okay. Ano ka, Ni agay mo ka. Wawi. Ikaw ba imo kitang binuangan eh? Nagpatugtog lang ka no? Plus. Kuwari mo pa, kita rin mo pa katubangan ay kuwara, Bik. Nga naman na kay samad. Mon. Time paragod ako gaduda na gid ko inida. Unsa man gamit ag laing babae no? Uy, patakko mo lang ka. Unya nga nung murag gisakitan man ka, naunsa day na? Unsa man nasira ka, nasamad ka, napaslot na na. Wow, uy. Oy, yang anong mo ayay man ka? Bebe, pakita ko tanaw na to. Tumay mo tanong. Kanang imo. Pakadungo ka ito sa likan mo. Ngano lagi na naunsa man na patanawa ko. Kumuton ko na ron, inang kumuta. Binuang na. Patanawa gani ko. Bidya sa na siya, uy. Bli, dali, bli. Ako ba ingong ablihi? Ako mo na imong pabliyon, kapahong mo. Ablihin na kamo tanaw ko. Ano? Lai. Sabi hindi aligre. Naunsa man ni binot? Hala, mura naman ni katong nuni juice. Sino ni Diyos? Katong bang puro good nga bunga, katong tambal sa kanser ba? Katong murag ublong niya, iyang panit tay butog-butlog. Ano man eh? Anday, kayong... Sulti na unsa ni? Ni bulitas, eh. Sangat? Ay, bulitas. Ay kaparaw ni mo. Nga nung ipabutang nga man mo bulitas ha? Unsay pagtuon mo niyang ako, bereng? Day, kuan ko ng... Ipatangtang na ha, ipatangtang na. Tangtanga gina, kung di ka gusto ako mulanggat ana, ipatangtang na. Recorded by X Thunder Gaming.
Sulti sa kuha sa kusawa, ano nagpabutang ko ng kubulitas. Para asa ko na to, mautong iyang ipatangtang. Karoon na problema ko kapag adto na mo doktor nga nagpaon ani. Wah nga ning style ron pre, pero gaba ba? Saom ron ning larga man doktor nga bayot. Oh, Bisit man nga. Wa man dito lisensya. Umot sa ito'y pre. Unang sawa ni ron. Sukor ko yung sawa na ko. Gusto man niya ipatangtang eh. Ug matutag lang yung doktor, o ano tawag kukwatang ikabayad eh. Oh, atol ta barangay pre, health center lang ta. Naamay doktor dito. Atol na to dito. Bayad bayad. Tangtang ta dito. Oh, wa para ba diri ang doktor? Dili dito mo tungaron. Ambot ug mo ari ba kato? Kay kasagaran nga mo ari ng doktor no garing kanang mga Miyerkules pero usay mo ari na siya Huwebes. Awat-wata lang basig mo apot na ron. Nga naman ta di ay magpa-check up mo? Kuan, dili ka nang pa-opera unta mi. Hindi ba akong kauban taon? Uy, magpa-opera mo? Ato mo sa ospital? Wa man ni kwarta, Ma'am Nars. Ma'am, ami kwarta ma'am. Ma'am itang ni Ari, Miss Barangay, patabang mi. Kay dungog magud mi sa doktor ring nga mo opera og simple nga operasyon la ba? Kanang tuli o di ba? Pero ang kanang mga hubag, di ba? Operasyon magyapon na. Nga naman magpatuli mo? Dili kini ako kauban. Patangtay sa bulitas ma'am. Bulitas? Oo, pataod ko ni bulitas sa nurse ba? Ang iyang junior ba niya, suko man yung asawa mo, iya patangtang. Bibi ko no be, di tanaw ko no nato be. Ay, ayo ka uwaw, sir. Anada kay ko anak. Trabaho man na namo. Laptikan ko man gani na usahay. Ano na sa No, yun na nalang kauwaw, good. Sige na. Kayo kung sa gani, i-refer ka man dito sa ospital, niya ihatod ka na mo sa barangay para ang barangay na imutabang ni mo para wa na bayranan. Sige pre, ano pre? Porbida, mahal kayo presyon pre. Tuli ka ni, mahal kayo, 1.5 na. Mahal kayo. Saan mo talaga bulitas, unog mo? Sa inayon natin ko ni mo, pre, mauwaw ta. Ay, baya, uwaw pa man ka, eh. Sige na, baby, atong tanawon. Wala na madaot. Sige pre, patanaw. Wow. Pakita siya sa imo ang kanang kugita nga way kasway. Sige na. Ay, Marisip. Mura bayag bao nga nag-ugom og bahaw. Uy, hala. Hala, mura mag na-infected na di. Uy, murag nang hubag, oh. Kanas ada ni gitaod. Wa pa mayo sa kasimana, Nars. Luyas dagway taon, ani. Di kay manawag ko dito sa ospital. Ako ning i-inform daan. Kadiyot. Pre. Pero kauwaw ni pre, uy. Mano kita imo na ipatangtang, mga buha man ta na. Hello, Doc? Dok, doon ay pasyente sa among klinik ba? Niya iya laging ipatangtang ang bulitas? Oo, na may bulitas ang iya. Pre, kauwaw ni pre, uy. Malibot to, pre. Ay, sos, sibat god. Patangtang mo ka. Mamiya ta dito, pre, mamiya. Pre, huwat ako, pre. Oh, murag na infected lagi. Oh, wa pa ba hindi ay usa ka semana gipataod? Oh, sige, amo lang ihatod sa sakyanan sa barangay. Oh, sige, Doc. Salamat. Oh, uy, asa naman to? Hoy, bulitas! Asa na ikaw, bulitas? Sama ka, lakaw, minuon ka, sama ka. Uwaw ko dito, pre, uy. Hoy, bulitas! Ha? Uy, balik ka ni, oy! Kana, interview mo ka para dito na sa ospital. Operahan ka! Bulitas, oy! Hilom na, uy! Wala ka problema ron. Kay mauwa naman ko mga sa ospital. Naghanap ba kaayo mga nurse mo tanaw? Hindi ang sawa man ako ano, suko magkaayo ang ako asawa tungod anong bulitas. Nagtuloy noon siya nga na mabay ko ug maoy akong giandaman ning akong bulitas. Kung sa may buhat uruan eh. Palihog kapag ko ninyo. Kung sa man kung kamong pasultihon, binot. Okay, sa tanan sang mga bata, good morning. Sa tanan,
bahala pa dayon mo ginom sa Don Pepe tablia mo. Hello, Kuya. Hi, Ate Pres. Hello. Kung man Ug sa nakagutaw tanan. sa ato ang the best kay nga Oo, kape, nga di- kapeng matapang, kaya kang ipaglawan. Ipainit una ako kape nga mainit. Mao na lami kayo, Ate Pres. Imro na Oo. butang sayo kaning Sid Panyaw ang coffee mix, Kana the best mo na kayo. agay good sa Nindot yung buntag. kayo. Buntag. Di ba nakinalam ko tag init no sa buntag no ano Ah. kanang ganahan mo tag init sabaw, labi na kape no. Nalamis ka na imnon ang Sid Panyaw ang coffee mix. Oo, Kay muna akong panminton kita na, Ate Pres. gigamit. Pero buyag lang. Ha, Ate Pres? Okay, og akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sedpanyawan herbal capsule, Sedpanyawan herbal capsule with garlic, Sedpanyawan herbal capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog si piyata pag inom ka, daadlaw gyud. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan ang sa kakapsula sa Sed Paniyawan Herbal Capsule. Ining paniuto ni mo, maghapon, sa gapon kakapsula sa Sed Paniyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka mukaon sa imong paniuto. Maghapon inig kagabi sa imong pagpanihapon, inom na sa kadaan sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nga ito na problema aning kidney o UTI. Ayaw na mo kabalaka, di na mo angay mag-uol or makadlok. Tungod kay doon na na'y makatambal, makaayo, makapaalibyo. Anang atong kibati bayan aning kidney o UTI, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka tablita sa Kogon Herbal Capsule, imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot lang sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Okay, kung sa tanan po natin makaigsunan, salamat kay ninyo sa paggamit sa ato ang number 1 nga plus, ang Sid Liniment Oil. Thank you, yung kay ninyo tanan. Tamo ang nagimog number 1 sa ato ang haplas ka tinuon nga muwag sa ato panot, pamaol, panikit sa kalawasan, panikonsumens. Katul ko to sa kabataan nila kay pagyunta sa linggi. Kung mga haplas ta sa ato ang Sid Liniment Oil nga anhara mapalit sa butika. Pero dili kayo mo kapalit sa butika, kay layo oray nyo ha. Anha lang mo din ha sa Shopee. Pwede na mo order sa Shopee. I-type lang ang Sid marketing product na ana dinha tadan tanawa lang na ninyo dinha inyo na makita ang ato ang mga produkto sa Sid marketing mga genuine na diha pwede mo anar mo order diha sa Shopee sa ato ang Sid Liniment Oil. Thank you kayo ninyong tanan, salamat kayo, bam. Salamat ha. Ato sa mga tindira o mga sakop mga staff dira ni Ma'am Claudette sa may Hosanna Religious Store dapit sa may downtown doon sa Santo Niño. Sila ni Jaja o ni Marifi. Thank you. Good morning, Ma'am Claudette. Ingo manusab ang mga staff sa Cardinal Vidal Reflex and Spa. Nani mahimutang diha sa ground floor sa Santo Rosario Parish. Nasa sila dito sa may Ilak, nasa dito sa may Capitol Parish, no? Hello, Mr. Denver Gonzalez, Ray Flores, Merna Herrera, TC Kainduy, Mary Fine, ingo manusab sa ilang trainer nga si Mr. Anito Boy Cañedo. Good morning. Ayaw mo kalimutan sa ato asset celebrity ko di audition para magpabilin ka mga hamis, younger looking Kotis artista, Kotis porcelana. Pananglitan doon na kami mga up-up, doon na ba kami white hits, black hits, ito pugis-pugis inyong panit. Set celebrity ko di audition, pidluta tayo ng papaya extract. Mahimo usab nga mga lalaki or mga babae or mga bata or mga dangko, wag ka dipili ha. Apan lugong palit ka mo, ayaw ka mo pagpatakalaman na yung suruy-suruy, kaya masim kapalit ka mo og mga pike, no? Katong ato dito sa putika ka mo mga utana. Tanawa sa dito sa kilid sa Sudanan, doon na nakabutang tatak sa marketing. Thank you. Ate Pres, Okay, ang sendo na ito karong adlaw. sinudong binok. Binot. Kanis Oh, binot si ang bugoy sa ginis binot pada. Pada man siya taon. Kay? Kay kuan, kanang pada sa mga barkada ba nga inana ba kanang pataw-taon, bulitas. Uy, nagkuhan galgal. Uban ka di ana Ate Pres kanang ikog sa butakal. Mo ibutang Ate Pres. Ikog. Kataas ang ikog. Mao rin ibutang. Asa man ibutang? Dili ikog kanang balhibo sa ikog sa butakal. Balhibo? Kanang tumoy ba kanang tumoy. Di ba ka ng Dut's eye? Oh, naatay goods ay. Mga bugoy kaya ito practical lang niya to ha kay kanina to Kahit ka pa, dili bulitas ka na lang Julin. Julie bugakit. Bahala na sila. Bahala. Julin. Tauran og tulo ka Julie nang Oo. mo. Bugat kay eh. Daog? Daog eh.
Mga niya problema, ati pres, saon man niya. May gali kay wamo. Noon sabi nga karon yang ipagkuha. Uy, ay pakuha, pero bawar man ati pres kay Ano natural mawa na kay samdan man? pa man. Unsay mawa? Ang katong sakit sa iyang kuan Ah, infected di bago ay. to kay bago pang tulo pa magkadlaw. So madugay-dugay na to pres, maayo na to ati pres. Mas maayong ko nang ulitaw pa ka taon kag bulitas. Ano man kung tauran man, way salig sa inyo? Adi man, mas lindot pag kuno na bulitas di pres mo isulti sa babae. Naaway mga pangutan na sa YouTube, Facebook ko ganun sa Nangutan okay, na. kung gusto nga kanang ay bulitas or wa isa mas lindot na bulitas. Bukan na gyud babae. Uy, Bukan nga daw, pre pergaba. dili mga sungi ng ila. Ambot lang kaya no. Unsay Wa ka katry ati pre. unsay Wow! Wag ko kasuway ba ti Jennifer? Kasuway ba? Ikaw, Jen. Ikaw, ma'am, pre. O sa bawat sa bawat. Kana ko no gulyatog mahigam ko no ka kun ana kanang bulitas. Tingnan ba ka na mahigam? Bawat sa bawat. Ano kasuway ko? Nagasuway ka? Wala ka mapangag no. Ako manggilikayan. Kaya sa'yo mabasa na ito, Diabe. Akong gilikayan. Gilikayan Nakay mo? niya? Partianik? Dakay ba? Nagapon ba? Dalabam. Dalabam. Nararige. Abi ni mo, kung ari ka mabalik sa Old Testament, ari sa Genesis, versikulo 27, ha? Ari siya magsugod sa chapter 1. Chapter 1, yes. Genesis, kapitulo 1, versikulo 27, Aha. matod pa niya. Busa, gibuhat sa Diyos ang tao, lalaki o babae, Karon. sama sa iyang dagway. O ha? Mubura ni pero kimuning kuanon pertinita sa kahulugan. Gibuhat ang tao sa Dios, lalaki ug babae sama sa iyang dagway. Karon, magbutang kag bulitas. Dili man suko ng Ginoo imong giusab ang iyang binuhatan. Tinuod eh. Oh. Gipunan lagi gihilabtan ba? Gihilabtan. Ibutan nato simple lang. Kani ate Priscilla, namo kuno siya saging tanong mga dagko kay bulig yung saging. Karon, ug lain ang mo sanggi sa imong saging ate Priscilla, dili ka malain. Malain, oy. Malain, kino eh. Natural. Utimo gani kanang kamunggay ate kanang gulyat, kumangay kag kamunggay. Kanang na. Parehara ko nang uyabam. Oh. Kanang uyabi mo gigam og maayo niya sige wa gyud mo hilabti, wa gyud mo kuan na kay una-una nimo nga maunay imuhang pangasaon. Karon gipambugdusag laing lalaki. Purti Mauna sa na ganun wala mo hilabti. mo bitaw. Wala mo hilabti sa ada di ko hilabtan niya. Si Piata. Si Piata de. Wan. Tinuod bitaw ate Presno si Piata na ba? Sipet Mas ka. masakit ang gilabay sa kuan, sa arpilan. Bitaw no? Oh, masakit to. Oh. Bitaw tinuod bitaw. Grabe kito. Pero gaba karon dakpan yung salbahis pero gaba lang. Ngano man to sa ni adi nang tabag Diri. isut ana. Kung masahiro niya katapusan masang pasahiro. Oh. Sige. Dili lang isgot na dai kani bulitas wa ito. Dili gyud, dili gyud maayo nga imong gihilabtan dong. Oh, no naman naron sa mga kwan pero ug ari ko ta sa basic, binag-ari ta sa biblical. Pag ingol gid Ginoo nga buhaton na to ang tao sama sa tong dagway, so gibuhat ang lalaki ug babae. Mao bitaw nga usahay, dili ko pag-unsang liyat ha. Gahapon man tingad tong nakabasa nga first time in history nga moapil ang trans woman dit murag Pampanga sa Miss Universe Pampanga. Di ba? Kaya ka na Miss Universe Philippines, sa kada probinsya, maghimog pa ng ilang local nga Miss Universe. Ganitan, Miss Universe Ibabaw. Isang ka dito para sa Miss Universe Philippines. First time ko na history nga, trans woman. Sabot ka ng mga prehas na mo nga nababae na gyud. O say po ni Gloria Diaz. Ingon siya nga, dili ka siya mauyon. Kita ka masuban karong Gloria nga Miss Universe, pwede na ko papilan, bisag angkan. Di ba? O bisag minyo. Ingon si Gloria Diaz. Anong tao? Bitaw. Oh. Dili angay uy. Anong tao kung mag-miss? Nga minyo naman. Dili no. Misis na siya. Ano una ang Miss University pakit. Mga kuan di kay mga disente, mga kanang kuan ba? O, kanina kinaagi pa na mo nga nagpausap, papilo na. Dili ay, di maayo. Oh. Ako gulya kanang dili ko pag-unsa kay member man sa kusmay nga gitawag og LGBT. Kanang dili gid ta kumuyon. Pero lang sa ayla mo kasuko sa maiguhan kanang dili gid mo uyon nga kanang ato siyang hilabtan kay kanang og maabot ang panahon ba nga adto na ta didto kanang basi pang tan-on ta watay katubag ng gihilabtan. Bitaw no. O kay katuba ka na. Oh, manong gihilabtan nga. Oh. Mo ko na gitawag og enhance, gipa-enhance. Wa ko sabot sa imong tanada. Inikadto na to. Ikaabot ko dito ba't kay taas anong ako lang kung tanong tas Ginoo ang anong imong gihilabtan. Nay.
Nagi na, pangutan-on yun ka. Apan balik ta. Nini ka ng problema man siya. Labi na katong bayo ka ng pirahan ko niya. Atuan na diha. Oo. Isigurado yung pagkita og doktor. Pakita yun na, kilison mo na, bam. Unsa may maayo doktor, ikuan na alam, internal medicine, Watay kilibutan. dermatologist, Patay kalibutan na. Pwede naman na siguro nag-general nga kawan. general, family Doktor, doctor. oo. Kaya pwede naman na ipagtangon siguro, kuhao ng sa iyo rin, sablo trabaho. Dili sa presa kung dili sa presa doktor nga na-entertain ako kang ganyan na ente. Di ba? Okay, wa man na ilong Ilong, mata, baba, dunggan og dunggan, tutulan o ear, eyes, ear, nose, throat. Throat. Dili pili kay tuwa pa sa ubos na yora. Apa usa ka tugihan ni Priscilla? Nga usapan? Atong kanang Makalibog, o umanag ko no. Amo to Priscilla ato ing. Lakaw. Ate Ate Pres! Lakaw. Ato ni Priscilla, mang try me. Salamat ka pala dito naman. Kau lako, ang pasultihon. Tata, are